God, samtang nagtindog mo mga igsoon, himayaon nato ang Ginoo. One more time, give Him the praise. Give Him the praise. Hallelujah. Give Him the glory. Tanang na'y gininhawa. Tanan nga na'y kusog. Kabataan, young people, dalaga, gulitaw, samtang uban ng mga hamtong, mga daig tang tanan sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong tingog, atong ihalad sa Diyos. Ang atong mga pagpalakpak sa kamot, atong ihalad sa atong Ginoo. Sige mga kaigsunan, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Amen. Mag-aampo ta mga kaigsunan alang sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Sa dili pa ko magbasa mga igsuon. Gamhanan og balaan nga Dios nga among gialagad, nagaampo ang imong alagad. Nining orasa sa pagpatalinghog sa imong mga pulong, ginamit imong ubos nga ulipon. Ikaw magadihog kanako. Praise God, Amahan, gikan kanimo Ginoo. Ning pagtulun-an o Dios nga dumalahon sa imong ubos nga ulipon. Nagaampo ang imong alagad sa imong pagdihog, magapangusap ka sa mong taliwala. Tagaig kahibalog ka alam, wisdom Ginoo ang imong alagad. Ubisan pa man sa imong katawhan sa pagpanabot karon Ginoo, ubisan pa man sa makaigsuunan through live streaming, social media, tanang makadungog sa imong mga pulong o Dios. Hallelujah, nga kini mga pagtulunan, madunggan namo, ikalig-on namo kini sa among pagsimba, pag-alaga diha kanimo sa among mga kinabuhi. Dalay guni mo ngalan sa walay katapusan, kanimo o Dios ang himaya, kanimo ang kadungganan sa gamhanan mo nga pangalan, sa ngalan mo Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Tanan mo ingon, amen. Tanan mo ingon, amen. Hallelujah. Praise God. Samtang nagpanindog mo, hallelujah, magabasa ta sa mga pulong sa Dios sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, mga kaigsuunan. So then, brothers and sisters, don't let anyone move you off the foundation of your faith. Always excel in the work you do for the Lord. You know that the hard work, everybody say hard work. Tanan mo ingon, hard work. You know that the hard work you do for the Lord is not pointless. Hallelujah. Nindot kayo mga igsuon ang pagkabasa nato sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, ayaw ninyo tuguti ang bisan kinsa nga mopahilayo kaninyo sa pundasyon sa inyong pagtuo. Tanan mo ingon, pundasyon sa pagtuo. Palabihon kanunay ang imong trabaho para sa Ginoo. Unsa daw ang palabihon nato? Trabaho. Unsa nga trabaho? Para sa Ginoo. Nasayod ka nga dili kawang ang inyong paghago alang sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Amen. Sa dili pa kamulingkod mga igsoon, but ko magadumala sa mensahe karon mga kaigsuonan, the momentum. Ignay mong katapad, maminaw ta sa pulong sa Dios. Makalingkod na ang tanan. Salamat sa tong Ginoos bunato. Na welcome nato ang atong mga bisita karon. Praise God. Idumanan mga kaigsuonan ko ni Brother Dodong Tukero nga atong kaubanan sa pagpangalagad sa Dios, o yang kauban karon si Brother Joseph mga igsuon. Welcome kay mo diri Brad sa buluhaton sa Ginoo nga lipay migdako nga naa mo. Amen. Kay mo ni ang kalipay sa mga katawhan sa Dios nga naay makauban nga nangalagad pod sa Ginoo. Kay dili man ta mosud og simbahan kung wala ta mangalagad og Dios. Dili pud ta magkakitaay karon mga kaigsuonan ko, dili pud ta magkailhanay. Praise God. Kung wala ta mga kaigsuunan nagtagbo sa simbahan sa pagpangalagad sa Dios. Kaila man tingali tas kadalanan, pero dili tingali ing ani nga kailag yung kaayo mga igsuon, kay lahi gining ikaila nato ang mga tawo sulod sa simbahan. Kay kung makaila ta sulod sa simbahan, mas lahi ni nga pagbati kaysa ikaila nato ang mga tawo naa sa gawas. Kay ang tagagawas, ang naa sa gawas mga kaigsuunan, pwede man tingali ta magkailhanay, magkasuod ta. Praise God, hallelujah. Diha igsuon ko sa atong panaghinagalaay, labi na samot na mga kaigsuonan ko kung magtagay-tagay pa ang mga tao dias gawas, dali ra magkaila no. Dali ra kay magkasuod basta magtinagay-tagay na. O kaha mga kaigsuonan ko, parehas baka taog mga hilig nga buluhaton sa tagagawas.
But nako pasabot kanang mga buluhaton nato nga wala mga lagad sa Ginoo. Labos ang tanan kung hilig ta igsuon ko og disco, tingali magkailatan dito sulod sa diskuhan. Nga na. O kaha ang atong hilig tuata litos tong itan. Magkailatan dito kay hilig tagtong it. Di ba? Brother Ronel, palihog sa mga bata, Brother Ronel, tanan, ipasulod. Okay, o tingali magkaila punta mga kaigsuunan ko diya sa sabungan. Di ba? Lahi man taghilig mga igsuon. Pero ang pinakanindot nga magkailanay ta Brother Tata kanang naa sulod sa simbahan. Kay magkailanay ta dire dili sa bisyo, magkailanay ta dire dili sa mga butang buluhaton para sa kalibutan, kundi magkailanay ta para sa pagdaig sa atong Ginoo. Nagkailanay ta nga nagkauban ta karon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong sa pagdaig sa atong Ginoo mga igsuon. Og ako nang ginaingon mo ni nindot nga magkasuod ug magkaila ta diha sa atong pagsimba. Amen. Hallelujah. Nya, siyempre, pag naatasod sa simbahan, maglamano na ita, o bantas pa nagsayaw, pa nagpalakpak. Amen. Pagdaig sa atong Ginoo. Wala tayo laing gitrabaho sulod sa simbahan, kundi pagdaig sa atong Ginoo, Brother Alexander. Wala tanihan isulod sa simbahan para maningil og utang. Wala tanihan ni simbahan mga igsoon para mangutang. Nianhi ta simbahan para magdaig tang tanan sa atong Ginoo. Basig na musimba ko karon kay basig musimba tong akong nautangan. Musimba ko karon kay naapay wa kabayad, maningil ko sa simbahan. Dili na diri panahon sa singilan ang dapit sa simbahan. Amen. Dili ni dapit para mangutang. Kining dapita para sa pagpaminaw o pagdaig sa atong labawng makagagahom. Taygo nato ang Dios. Hallelujah. Tanan mo ingon, hallelujah. Praise the Lord. So karong this coming Sunday, mao na sa bang atong kinadak ang tigom dinhi sa atong simbahan. O dapat dili makalimot ang tanan nga niya karon dinhi nga karong maabot nga Domingo mao ang atong family day. So atong gianyayahan, atong giawhag ang tanan, gipahibalo nato nga ang tanan nga niya karon dinhi nga sayo ta mo abot karong Domingo mga igsuon ko kay daghan kay tag mga activities, praise the Lord, on niya mga butpod ang atong mga kaigsuunan gikan sa Balubo, Agsabo, Lawan-lawan, Malahuni og mag-usat ta sa atong pagsimba sa Ginoo. Then pagkahuman sa atong simba, mao na dayon igsuon ko ang atong mga practice sa atong mga buluhaton kay naatay dako ang katiguman nga paghimuon pod karon sa April 5, 6, 7 sa Baan, Butuan City mga igsuon sa tanang mga tatay. Usa gihangyo ang tanan nga nakadungog karon panahon sa atong panimbahon karong Domingo. Praise God, magsayo ta og anhi sa simbahan mga igsuon. Tanan mo ingon, amen. Ako lang ning gidalikyatan ako nigpahibalo para sa tanan nga niya karon dinhi mga kaigsuonan. Praise the Lord. O sa gi-announce sa atong youth president this coming April mga igsuon na anay buluhaton ang atong mga eskwelahan. Nanay gitawag igsuon ko og sa tawag ato campus ministry. O sa tanang nga mga bautismado sa ngalan sa Ginoo na anay buluhaton ang sa eskwelahan dinhi sa Kasiklan ug sa Durian. So starting this coming first week of April mga kaigsunan nanay buluhaton ang atong eskwelahan sa National High sa high school sa Kasiklan o sa high school o didto mga kaigsunan ko sa Durian. So ato nang iampo sa Ginoo nga ang tanan natong mga kaigsunan nga bautismado sa ngalan sa atong Ginoo mo participate ana nga buluhaton mga kaigsunan kay abi ninyo ang yawa todo gyud siya karon todo ang iyang pagpamuhat. Dunggan ko ninyo? Ang demonyo, grabe siyang bisiha sa pagpamuhat ron. Kaya para ang mga tao, iyang malingla, iyang madala. Gusto siyawa, magbinuang ta. Gusto demonyo, magsinupak ta sa kabubuton sa Diyos. Gusto niya, nga naman, para maguba ang atong kinabuhi. Ang katuyuan sa yawa, gubo niyang kinabuhi sa tao. Shall we say praise the Lord? Pero alang kanimo nga nagsimba karon, naakay dakong paglaom sa Ginoo. Ayaw gihunong ang imong pagpangalagad. Ayaw gihunong ang imong pagsimba. Kay mao ra gyud na bugtong paagi nga makaawag makalaban ka sa demonyo. Wala gani kay simbahay, pildi ka sa demonyo. Wala gani kay alagaray sa Ginoo, talunan ka sa yawa mga igsuon.
Para magmadaugon ka sa yawa, ingon ang Biblia, sukli ang yawa. Kay ang yawa mo karatil pagdagan. Kanus amo dagan ang yawa? Kung musukol ka. Unsaon nimo pagsukol? Ang pagpangalagad nga matinud-anon, pagsimba, pagampo, tanang buluhaton sa simbahan. Maunay bugtong pagi nga makasukol ka sa yawa. Pero kung luya kang nangalagad, tihik-tihik nga pagsimba, tapsing-tapsing nga pagsimba. Igsuon ko, pildido ka anas panuway. Gusto ka magmadaogon ka sa yawa? Gusto bang mamadaogon ta sa yawa? Taas ko ng kamot, gusto nga mo daog sa away, mga igsuon. Ayaw kami guha ang yawa, awaya siya. Unsa may atong awayon, ang yawa, ang atong amigohon, ang atong silingan. Ang atong amigohon, ang atong isig katao. Amigo ta. Gusto na ko ka madala sa Ginoo. Pero kung amigo ta, dalhon ko nimos kahilayan, wag na oy. Unsa yung kanta ni Kuan Andrew eh? Kanta ba yan ni Andrew na? Wag na oy. Amiguha ko sa Pangginoo, ayaw kog dalha sa pangkalibutan. Kay ang Pangginoong buluhaton, Brother Johnny Boy, makaluwas. Ang buluhaton nga pangkalibutan, makaimpirno. Busa kung amigo ta, dalon ta ka sa Ginoo. Dalon ta ka sa buluhaton sa Dios. Mo na hinungdan natay mga buluhaton sa eskwelahan, natay buluhaton mga kaigsuonan kung evangelism sa simbahan, natay buluhaton mga igsoon sa Pangginoo. Kay buot nato madala ang mga tao sa pagpangalagad sa Dios para makasukol kini sa buhat sa kaaway. Kining kalibutan mga igsoon puno sa buhat sa kaaway. Amen. Tanan mo ingon amen. Busa para makadaog ka sa buksing. Ayaw og binayot og hapak sa imong kumo. Na may bayot papel buksing? Ha? Napoy bayot nga buksingero. Adi magsilbi. Napoy bayot nga sundalo. Hina. Pwede ang sundalo bayot, pero ang pusil, pwede ang pusil mahimong bayot. Enigbuto. Buksingero, ang iyang kumo bayot. Adi magsilbi mga igsoon. So, ang pagtulunan nga dumalahon nako karon para makasukol tas kaaway, makasukol tas panuway, momentum. The momentum, Brother Kipkipan. Unsa man ang momentum? Ang momentum gikinahanglan na sa matagusa nga nangalagad sa Ginoo. Atong gibasa karon ang Bible mga kaigsuonan, brothers and sisters, don't let anyone move you off the foundation of your faith. Always excel in the work you do for the Lord. You know that the hard work you do for the Lord is not pointless. Sa Bisaya na mga igsuon ko, ayaw ninyo tuguti nga bisan kinsa nga mopahilayo kaninyo sa pundasyon sa inyong pagtuo sa Ginoo. Palabihon ninyo kanunay ang inyong trabaho para sa Ginoo. Unsa daw atong palabihon dire? Kini nga verse 15:58, palabihan ninyo. Ang unsa man? Ang trabaho. Unsa nga trabaho? Para sa Ginoo. Ay kitang mga tao ang atong palabihon ang pagtalom og saging, pagtalom og kape, pagtalom mga igsoon ko sa kaumahan. Ikaduha ra na nato mga igsoon ang palabihon nato ang trabaho para sa Ginoo. O kining trabaho mao ang pagpangalagad, pagsimba mga igsoon nga kaning pagsimba trabaho din eh. Amen. Ini pagsimba trabaho din eh. Igni mo katapat trabaho din eh, Sister Brad. Trabaho. Kanang pagsimba trabaho din na, Brother Tata, trabaho. Shall we say praise the Lord? Ngano nga kang trabaho ning pagsimba? Bura po din mo adto tag trabahoan. Buntag sayo maligo na. O kinsay nakaligo diri, wara-wara ang kamot. Pasensya na sa wa kaligo. Di ba? Di ba? Nindot kinayabot to simbahan, naligo na, nagtoothbrush na, nagilis na, nagplansa na sa mga sinina.
Gisiyay na ang sapatos. Excited kay mo adtong simbahan. Wow. Nag-abot sa simbahan, nindot kay ang pagkaingkod mga igsoon, maminaw na po sa mensahe, magdaig na po sa Ginoo. Kay kung wa ka kasabot kining pagsimba, dili din ni trabaho alang nimo, tapulan ka ni ini mga kaigsuonan. Pero kung ibong ibutang sa imong kagalingon nga trabaho po dai ni unsa ni nga trabaho para sa Ginoo. Pagdaig, pagsimba, pagpalakpak mga igsoon, pag-awit, pagpaminaw sa pulong sa Dios, trabaho ni og trabaho nato ni. Ang musweldo nato ani dili tao, ang musweldo nato ani ang Ginoo. Busa trabaho sa Ginoo ang insaktong pagkatrabaho. Unya ang gigamit dinhi mga igsoon nga pulong sa buluhaton sa Dios kung panahon mo alagad ta ang word nga hard work. Tanan mga hard work. Mo bitaw kung dili ka kasabot aning pagpangalagad mo nga di ka ganahan mo pakpak. Dili ka mo sayaw. Dili ka mo lukso. Panahon mo simba ka ang imong trabaho, gaduka-duka ra. Nga naman, wa ka kabalong ang pagsimba diay sa Dios, hard work. Burag sa trabahoan. Pag dito ka sa trabahoan, mga igsoon, tanawon ka sa imong supervisor, tanawon ka sa imong foreman, pakita gyud nimo ang imong pagtrabaho. Dinhi pod sa simbahan, Ginoo ta magpakita nga ang atong pagsimba ubanan nato pagpaningkamot mga igsoon. Daygo nato ang atong Dios. Your work for the Lord. Always excel in your work for the Lord. You know that the hard work you do for the Lord is not pointless. Ang imong gihimo sa Ginoo dili pointless. But pasabot, pag muhimo og mo trabaho ka sa Ginoo, permanente na i-score. Permanente na puntos. Kay walay nagsimba, walay nagnangalagad sa Ginoo, nga walay punto sa Ginoo gikan mga igsoon ang atong kinabuhi. Walay nangalagad sa Dios nga walay panalangin nga moabot sa iyang kinabuhi. Busa ang Biblia nagaingon, ayaw ninyo tuguti kinsa mo pailayo kaninyo sa pundasyon sa inyong pagtuo. Palabihan ninyo kanunay ang pagtrabaho para sa Ginoo. Nasayod ka nga dili kawang ang imong paghago alang sa Ginoo. Naghago ka para moabot sa simbahan, dili na kawang. Naghago ka, nagilis ka, ning gasto ka, ming gasolina ka, moabot ra para sa Ginoo. Dili na kawang, kay ang tanan nga imong gihimo sa Ginoo, giandaman ka og panalangin sa Dios. Hago gyud, dili pwede nga dili haguan. Ang tanan maingon hard work. Busas pagpangalagad sa Dios, kinahanglan ang momentum. Unsa may but pasabot sa momentum, mga estudyante. So may but pasabot ani. Tagaan ta mog sample. Kung nakaila mo nag-eskwela mo, kaila mo na Isaac Newton? Mo gyapon tingog. Mga estudyante na to. Unsa man ang nahimong sikat si Isaac Newton? Newton na hinoon, dili Newton. Oh, scientist. Grabe, nakatubag sila ba? Kami estudyante, wala mo katubag. Kating classes mo, absent mo itong panahon na. Usa siya ka scientist. Si Isaac Newton, mga igsoon, ang iyang pinakasikat, nahimo siya libro, naghimo siya mga igsoon ko, about laws of motion. Kuha na ninyo. Nagduka ako pastor sa mong klase, ana sa science. Wa ko kabalokin sana sa Isaac Newton. Siya ang nailhan mahitungod ni anang law of motion. Everybody say praise the Lord. Tagaan ta mo og ehemplo karon mga igsoon ang word nga momentum. Kung dito ta kang Isaac Newton, mga kaigsuonan ko, na say balaod sa gitawag motion. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. One way to keep momentum going, to have constantly greater goals,
Kung gusto ta og boylo, ambot pasabot aning Bisaya, mga igsoon aning momentum, boylo, hunat, igday mo katapat, boylo. Sige, hawirin ka mo, tigna, boylo. Boyno, dili boyno, boylo. O sa may Bisaya na, hunat. Sige, hawirin ka mo, tigna, hunat. Mangalagad ka sa Dios, hunate sa pagpangalagad. Hello? Pangalagad ka sa Diyos, boylo sa pagpangalagad. Kaya kay mga tao nga, dili ka boylo. Nga no? Apilan pa man og binuang. Maawaw mo ingog, hallelujah. Maawaw mo pakpak. Maawaw mo sayaw. Maawaw maminaw. Maawaw mo adto simbahan. Maawaw magsuot og long sleeve. Daghay uwaw. Magsuot mo tog long sleeve, suot mo tog pulo. Ano mo tog simbahan gisi-gisi sinina para di halata. Mga igsoon, boylo sa pagpangalagad, pasag din ang uban kundi sila ganan mo tan-aw nimong nagpurmal ka. Hello? Wara-wara ko no ang kamot sa nakaboylo na be. Dili pwede nga niyayatas pagpangalagad. Kung boylo ang panuway karon, mas boylo ta kaysa panuway. Ang panuway boylo pagimos pagadawtan. Kitang nangalagad sa Dios, boylo sa pagsimba, boylo sa pagpangalagad, mga igsoon. Tanan mo ingon, amen. Oh, hallelujah. Grabe ang yawa karon, mga igsoon. Boylo kay ang mga aktibidades, boylo kay ang mga activities panghimos kalibutan. So tanaw na to ang mga membro sa simbahan kung nagboylo papuntas pagdaig sa Ginoo. Di ta magpaluya-luya. Kay mudaog ang yawa kung dili ta mga igsoon magpakadasig sa pagpangalagad sa Dios. Magpaluya-luya ganita, alakansi ka. Magpaluya-luya ka, pildi ka. Tanan mo ingon, amen. Unsa daw mga kaigsuonan ko, gikinahanglan ang boylo sa kinabuhi. Ug dili ka makabuylo sa pagpangalagad kung wala kay tumong. You have a greater goals. Ang dako nga tumong sa atong kinabuhi, mga igsuon, walay lain nga inigbalik sa atong Ginoo, inigpadayag na sa atong Ginoong Jesucristo, inigbalik niya, patingugo na niya ang trumpita, kuwao na niya ang mga linuwas. Kung wala kay buylo nga pagpangalagad niini, dili ka makauban sa iyang pagbalik. The Bible said, in the twinkling of an eye, of the last trump, for the trumpet of God shall sound, and the dead in Christ shall rise first. Dapat mga Kristohanon nga bautismado, mao ni ang panahon nga magmakugihon ta sa pagpamuhat, kay hapit na gyud igapadayag ang atong Ginoo nga mutungtong sa panganod mo balik siya sa dili madugay. Ug matod pa ni Juan, mga igsoon, sa 3:11, hupti pagmaayo ang inyong nabatunan aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. Tanang nabautismuhan sa pangalan sa Ginoo, gibutangan mo sa Ginoo og purong-purong. Unsa ni nga purong-purong? Purong-purong sa kaluwasan, bote sa kaaway kuhaon. Nadunggan ba ko ninyo? Bote sa kaaway kuhaon, wag tangon para di ka maluwas. Og kining purong-purunga makuha og mawala ni sa dihang muubantas tanang kalihukan sa kalibutan. Muuban na ganitag kalihukan sa dili maayo. Binuang mga igsoon nga mga binuhatas kalibutan, matanggal ang korona. Oy, bautismado ka, ayaw sayanga ang pangalan nga imong nadawat, ang kaluwasan nga imong nakaplagan. Isulob, mga igsoon ko, diha sa bautismo, nasulob nimo si Kristo sa imong pagkatao. Og ang daang mga binuhatan wala na, og aniya ang binuhatan karon bago na. Nganong niingon ang Biblia, kung ang tao mabautismuhan kag Kristo, bago na siyang binuhat, tungod kay ang buluhaton nato sa nangagi, dili na naman nato buhaton karon nga nangalagad nata sa Ginoo. Lahi nakakaron kay kakaniadto, kaniadto bisyoso ka, karon nangalagad na ka. Kaniadto datang binuhatang dautan, gibuhat nimo, karon nagsimba na ka. Hulong sa dili maayo, padayon sa pagdaig na karon sa atong Ginoo. Kusog ka pagpalakpak, hallelujah. Greater goals.
Makabuylo kas pagpangalagad kung naa kay goals. Nabatay goal? Nabatay tumong? Tanang na itumong mo ingon, amen? Kung naa kay tumong, mga igsuon ko, makabuylo ka karon. Paningkamutan nimo nga mga lagad ko tinuod sa Ginoo. Kaya ang goal nimo, inigbalik sa Ginoo, mahiuban ka. Hallelujah. Ang pagbaton mga kaigsuonan ko og buylo sa kinabuhi, kusog mao ang pagbaton kanunay sa labi ka daghang katuyuan sa atong kinabuhi. Pero ang pinakanindot nga katuyuan mao nga makasigurado ta sa atong kaluwasan diha sa atong labawng makagahom. Unsa daw ang gikinahanglan sa momento mga igsuon? Gikinahanglan ang energy, enthusiasm. Enthusiasm is the energy and force that builds literal momentum of the human soul and mind. Dili deta makabuylo labi na sa espirituhano nato mga kaigsuunan sa atong kalag ug sa atong unahuna. Dili ta makabuylo igsuon ko sa pagpangalagad sa Dios kung dili nato kini ubanan sa ato igsuon kong pagpaningkamot. Tanan mo ingon, amen. Kaya ang kadasig mao ang kusog ug ang kusog nga nagtukod mga igsuon og literal nga buylo sa kalag sa tao ug hunahuna sa tao. Ang atong kusog importante kayo. Samtang naapay kusog, buylo hunat sa pagpangalagad. Kay mo abot nag magmasakiton na imong lawas di nakakahunat sa pagpangalagad. Dagay mga tao moingon sayang tiguang nako kaayo gitawag sa Dios. Dadto pa untang batanon pa ko. Busa tanang mga batanon dinhi karon. Ayaw niyo usiki ang inyong kusog. Buylo mo sa pagpangalagad. Ang kadasig mao ang atong kusog. Shall we say praise the Lord? Para mo abot ang successful sa kinabuhi, spiritual mga kaigsuonan, life require first unit of effort and to produce the unit of result. Kinahanglan ang atong effort, ang pagkugi, pagpaningkamot. Kung ato nang himuon sa atong spiritual, magbunga kini og maayong resulta sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Daghay mga Kristohanon karon, ginagmay lang ang gihimo sa Ginoo. Gusto og dinagkog resulta. Tanan mo ingon, amen. Daghay mga tao karon, grabe kagagmay ang gihimo para sa Ginoo. Pero nangandoy og dagko kayong resulta. Hello? Kasabot ba basang resulta? Gagmay kayo ang iyang inalagaran. Grabe siya. Kung 19% mga igsoon ang iyang pagpangalagad, 1% lang. Pero gusto niya mukuhag panalangin sa Ginoo, 100%. Ang nakumbot pasabot mga igsoon, talagsa rasya. Mga igsoon makitaan nga dasig sa pagpangalagad, pero kung mo claim siya panalangin sa Ginoo, gusto niya dinagko. Daghan ba yung mga tao kay nga na? Hinawton ta makasabot ta. Kung gusto ta og dagkong panalangin, dapat dinagko pod nga pagdaig pagsimba og buluhaton nga atong pagahimuon sa Ginoo. Ayaw claim og dinagko sa Ginoo kung ginagmay ang imong gihimo sa Ginoo. Kay matod pa sa Biblia, kung unsay sukod nga imong gigamit, mao po'y sukod nga gamiton sa Ginoo para ihatag diha sa imo. Mo nang inig daig gyud ta. Inig simba gyud ta. Inigampo mo ampog yun ta. Panahon sa buluhaton, mamuhat yun ta. Kay gusto tagdagko nga panalangin, dagkoon po nato, buhaton po nato ang mga buluhaton sa Ginoo. Amen. Mauna mga kaigsuunan, dagay Kristohanon karon. Ginagmay kayo nga effort ilang gibuhat sa Ginoo. Pero kung mangayo sa Ginoo, gusto dinagko. Hello church, adunggad ba ninyo church? Tanan mo ingon, praise the Lord. Pero kung sa may saad sa Ginoo,
Amo na yung saad sa Ginoo sa tao sa 2 Chronicles chapter 15 verse 7. Hallelujah. But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Unsa sultis Ginoo, alang kaninyo ug kanimo pagmalig-on ug ayaw pag-undang, kaya ang imong buhat pagabalusan ra sa Dios. God designed for us momentum, mga igsoon. Unsa may but pasabot gyud sa momentum? Ang momentum but pasabot force gained by movement. Umita ang mga Pentecostal, daghay manawayan nga klases pagsimba. Kay di kuno ta kapuyo. Dapat kuno magsimba ingkod lang. Dapat magsimba wala singkit-singkit. Dapat magsimba sa Dios, behave lang, way saba. Pero wala man na, di man amoy kabubuton sa Dios. Ang gusto sa Diyos, movement. Nabanay magpalakpak mo lingkod lang. Nabanay mo sayo mo lingkod lang. Pwede man mo palakpak tingali kung magingkod lang. Palakpak ko na mo be? Pwede ba? Pwede man di ay. Sayo ko na mo lingkod lang. Sa tawag kas tao sa imo kung sayo ko naglingkod lang. Ang ubang mapundok sa reliyon, pag makakita gani sinimbahan sa mga Pentecostal, moingon din, ay, trapper na sila mo simba. Maglukso-lukso, gihimo ng diskuhan ang simbahan. Wa sila kasabot, mga igsoon, nga kining pagsimba. Kinahanglan ang movement. O galing palihok-lihokon mo, kay di po tamag mo, basig makulaps mo diha. Kinahanglan movement. Panahon sa pagdaig, magdaig ta. Panahon sa paglukso, pagsayaw, pag-awit, mang-awit man lukso, manayaw ta. Kay maunay buluhaton, mga igsoon nga gitudlo ka na to. Maalan mga instrumento, dili kayo mga igsoon ko, kay di pa man ta mga profesional. Manugtog. Pero unsaon man ang profesional kay manugtog, pero ang mga manugtugay o magdadaig, o agyapoy kwenta ang iyang pag-alagad. Kaya na may uban ko magsigirag tanga, magsigirag. Ni sabi daw, kamong mga bautismado, pag musulod mo simbahan sa Pentecostal, ayaw na mo paniid kay mga participants na mo, mga worshipers na mo, dili kay tig paniid mo. Dili naman ta mga spectator, basta bautismado. Upan na gani kas pagpangalagad, bautismado na gani kas ngalan sa Ginoo, worshipper na ka. Pero bautismado na ka, gapaniid ang gihapon ka, gawas na lang ka. Hello? Musod ganitag simbahan, magdadaig tang tanan, dili tatig-tig paniid, tig tanaw lang. Daigo nato ang Dios. Wala rin mag-preach ang pastor, dawi nga mag-preach ang pastor, dagko kay tingog. Nga matod pa sa usa ka pastor nga kung nakaistorya, nalagi mga simbahan pastor nga pugson pa nimo pa amin, kay di gyud mga amin. Ni mga simbahan pastor, pugson pa nimo lamano kay di gyud mang lamano. Nay mga simbahan pastor nga daway nga mag-preach ang pastor, grabe na kadasig ang nag-preach, pero mga membro galagat rang kalimutaw. Way response ko no. Hinauton ta sa mga Pentecostal di na mahitabo sa ila to, pero sa mga Pentecostal dili na pwede. Movement ang naa din Ako buhay, dili patay. Ikaw buhay, dili. Kusga po ninyo. Ikaw buhay, dili. Saan nakakanta? Ako buhay, dili patay. Abtik, madasigon. Maubitaw ni mga igsuon nga gitudluan ang tanang mga magdadaig. Nga kumusimba ta kinahanglan buhi ang atong pagsimba. Buhi, kinahanglan buhi. Ignay mong katapat, buhi ka ba sa pagsimba sa Dios? Lamanuha, Brother Alec, lamanuha si Brother Aling. Ignabuhi ka ba sa pagsimba? Oo. Kana, kay na may papatay-patay lagi. Walay movement. O asa ba ahadapit ang walay movement nga mahitabo, abi ninyo dili na sa simbahan, sa minteryo ra na.
Nag-gets ninyo mga kapatid? Wala pa ta gisulod og lungon. Wala pa tas minteryo. Napatas dapit sa pagdaig sa Ginoo. Busa madunggan din ang pagpalakpak sa kamot. Pagdaig, pag-awit, paghimaya sa atong labaw makagagahom. Momentum means force. Gain by movement. Tanan mo ingon amen. Asar tong bula. Paliw ko sa bula. Bula dayon, aptik, bula. Pakita na itong illustration ng giingon ni Isaac Newton, mga igsoon. Aptik dayon yung people. Gain by force or movement. Unsa na yung giingon ni Isaac Newton, mga igsoon. Paminaw mayo ha. Apit na ko mahuman. Maaplikar na tugdako sa atong pagpangalagad sa Diyos. Ang iyang giingon ni Isaac Newton, law unsa man of movement or motion. Assist na yun. Siguro magdili basketballista. Oh. Nakita ninyo na yung mga igsoon. Mahimong maaplikar na to si Isaac Newton sa imong nahimo siyang tanyag, nahimo siyang mga igsong gilado. Pila na ka libo ka tuig ang mingagi. Pila na kagatos ang mingagi katuigan. Ang scientist nga si Isaac Newton, ang iya mga igsong pagtulunan nahimo siyang dungganon, naila siya law of motion. O diri ko mo topic sa iyang naman ay tulo mga igsoon. Ang last nga ako itakal number 3 sa law of motion. Everybody say praise the Lord. Pipalakpakan sa nato ang atong Ginoo. Kanang mag-ayag ta. Ang tanan nga atong inayag dili mahulog kung dili nato uyugon. That is law of motion. Everybody say praise the Lord. Ang bike, tanaw di mo ang bike. Bike ba bike? Kano sa siya mo tindog ug mudagan? Taman ra ba sakyan? Kasakyan mo bike? Lahi ang bike kaysa motor. Mutindog lang ang bike, mudagan lang ang bike kung imo siyang sakyan o imong sikaran. Law of motion. Hangtod ka dili mo na siya sikaran, dili ni mo sakyan o dili mo sikaran, ang bike dili mo tindog. Kita ninyo? Nasabtan ba ninyo ang bot pasabot? Sa law of motion, dili makadagan o dili makabarog, dili makahinimbang ang bike hangtod walay movement. Paluya-luya gani kasing pagpangalagad, di gyud ka kabarog sa mga pagsulay. Paluya-luya gani kasing pagsimba, dili ka makalahutay sa dagan sa imong kinabuhi. Ayaw paluya-luya, church. Kung sa bike pa, Brother Lulok, tindak gyud kutob sa mahimo. Sikat tindak. Pagbakilid, kaya ang giagad sa bike, ang imo mang pagsikat, Brother Aling, boylohe og sikat ang pedal para makasubida ka sa bakilid. Kay kung paluya gani ka tindak sa imong tiil, malagmit kung sa bakilid naka makaatras pa ka, malagmit matumba pa ka. That is law of motion. Tanaw nimo ang ligid sa bike. May illustration nung tako natay PowerPoint pero wala man, ako na lang i-explain. Tindakan nimo ang maong pedal sa bike, ang tuyok sa ligid paingana, paatras. Nako ba ninyo? Ang tuyok sa ligid, pabalik. Di ba? Law of motion. Samtang nagtindak ang tao sa pedal, ang bike, mga ikson ligid sa bike, ang iyang dagan paingana. Paingon dito. Pero tanawa ang ground. Tanaw nimo ang gitamakan sa likid. Paingon dito. Reverse.
Paingon ang ligi dito. Pero ang dagan, paingon dito. Kasakay na mong bike? Dili matumba ang bike samtang imong gisakya gisikaran. Kung gamitan nimo og movement mga igsoon. Everybody say amen. Palakpakan nato ang atong Dios. Momento means force gained by movement. Nagpasabot, nagpalihok na ining tanan ang pwersa ug ang boylo. Ignay mo katapad, boylo. Pagpangalagad sa Dios, igna boylo. Igna pagampo, boylo. Pagpuasa, igna boylo. Waan na ni tingog. Di man takaboyloan ang puasa. Ang buti pasabot, mga igsuon ko. Tanang mga activity sa church, boylohi. Kung naay practice sa kanta, practice ang tanan. Amen. Kung naay puasa, puasa ang tanan. Di ko anang puasa, pastor. Mutambong lang ko kung anniversary kay kaon daghan. Puasa, wa may kaon. Outing daghan, puasa, way laman ang simbahan. Sa mga Thanksgiving, pastor, mutambong ko. Sa mga pastor nga bulaton, fasting, pastor, inyo na lang na. Ismaili ko na yung katapaling na bitaw. Ako karong gidumala, boyluhi. Kung sa mga activity sa simbahan, hunati. Puasa man, tingampo man, prayer meeting man, evangelism man, panagsangyaw man, practice man sa lawiton, boyluhi ang tanang buluaton. Ngano man, makabarog ka kung ikaw na sa gitawag, movement. Kuha na to. Everybody say amen. Mauna ang kuha ni Isaac Newton, law of motion. Ang but pasabot ni Isaac Newton mauna ang iyang law of motion, mauna iyang dala ha. Object that rest remain at rest. An object in motion remain in motion. Tagaan ta mong sample. Kung kani nga butang, sa mani? Kung di na ko ni untol, mubalik ba siya sa babaw? Kung dili na ko na siya buhian o ipauntol, mubalik ba siya sa babaw? That is law of motion. Pag imo siyang na-movement o, daway nga buhian ni mo siya, mubalik siya. Kusgon pag yun mo siya bundak, mas damor mo, mukusog ang yang adto sa ibabaw. Kusgon pag yun mo, hapit tayo ang suga. Hapit na siya mo abot o gatop. Mahimo ba to siyang ingana kakusuga kung walay motion, kung walay movement, bisag puno panighangin, bisag unsa pa siya kakusog mo untol, kung wala na siya motion, nagpabilin, walay mahitaboan na niya. Gusto ka na may mahitabo si mong kinabuhi. Law of motion. Samtang mga igsoon ko, magliho ka, busa, buylo, hunat sa pagpangalagad. Kung gusto ka moabot, tanang dapita, hunat sa imong pagsimba, pagpangalagad, hunat sa pagtuman sa bulaton sa Dios. Daghan butang moabot sa imong kinabuhi. Unsay giingon niya ni Isaac Newton, matod pa niya mga kaigsuunan ko. An object in motion remain in motion at constant speed and straight. Everybody say praise the Lord. Sa pagpangalagad nato sa Dios, gikinahanglan maglihok tang tanan. Ayaw katulog sa balay kung panahon sa panimbahon. Ayaw pabilin sa imong higdaanan kung naay panimbahon ang simbahan. Kung naay nag-ampo, adlaw oras sa mga pag-ampo, prayer meeting, ayaw laghigda-higda sa imong balay. Kinahanglan ang motion. Kinahanglan ang movement, mga igsoon. Kinahanglan ang balanse. Kinahanglan ang puwersa. Gikinahanglan ang hunat. Kaya ang imong hunat sa kinabuhi, nagdepende, mga igsoon ko, sa imong kusog. Now, tanawa,
Kung buhian ra siya, mubura pod. Di ba? Kuha ninyo? Kung buhian ra siya, bradulo ko, magdalaon ta ko gayagan diri. Kasi nagayag na diri. Ayag og palas. Ayag og bugas. Ayag og may ayagunon. Kanang maghimog puto, di ba ayagon? Mas dali mahurot ang imong giayag. Madali siya kahulog kung kusog o permanente ang imong tayog. Sulay ihulong ang imong tayog. Tinag-isa rin mahog. Ginagmay rang mahog. Pero nag-anam ka kusog ang imong tayog. Nag-anam kadaghan o kahurot o kahog sa ubos. Sa pagpangalagad sa Dios, perminti gani tayog, perminti lihok ang atong pagpangalagad, dili patay, buhi nga pagsimba, buhi nga pagdaig, buhi nga pagpangalagad. Panalangin mga botanan sa ato ang mga igsoon. Sabtan ninyo? Nasabtan ninyo mga igsoon? Nanak ko sa konklusyon. Stand firm. Brothers and sisters, be strong in the Lord and immovable. Matod pa sa Bible sa 1 Corinthians 15:58, ang key verse nga itong gibasa, always work enthusiastically for the Lord. Akong gihang tanan sa pagpanindog mga igsoon. Work enthusiastically for the Lord. Tanan mo ingon amen. Kung unsang hunat nga imong gihimo para sa Ginoo, ing anak kataas ang abtan sa imong kinabuhi. Unsa ka kusog ang imong bundak, ing anak ka kusog ang imong abtan. Ing anak kalayo ang imong abtan. Kini nagrepresentar sa atong kinabuhi. Yang people ayaw og hunong sa pagpangalagad. Boylo, hunat sa pagsimba, hunat sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Layo nga mga butang, nagagmaabot pa ang imong kinabuhi. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Mao na ang gi-explain samtang mga igsoon ko ang bula atong gibuhian. Kung hinayra ang atong pagkabuhi, pagkauntol niini, ang bounce back, ang bounce niya hinayra pod. Pero samtang gihunat nato og bundak mga igsoon, samtang gibuyluhan nato ang word momentum, samtang gibuyluhan, buylo, momentum, buylo gyud sa kinabuhi, buylo gyud sa pag-alagad. Ayaw og talaw sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ayaw og hunong sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Clap your hands and worship the Lord. Hallelujah. Come on, hallelujah.